Mga kapuso, nunot sana si nating monsoon break o paghinay sa hanging habagat, pag-asa Visayas, may pahimangno, nga likayan ang direktang pagpainit sa adlaw sud sa taas nga higayon. Dinhi sa Subo, sukad Hulyo 1 hangtod niadtong Martes, Hulyo 4, nakatala ang pag-asa Visayas ug taas nga heat index nga miabot sa 38 ngadto sa 39 degrees Celsius. Apan tungod kay ana pa gihapon ang presensya sa easterly sa Kabisayan, masinating gihapon matag karon ug unya ang mga thunderstorms nga mohatod sa uwanon nga panahon. Busa kanunay magbinantayon sa kalit-kalit nga pag-usab sa panahon. Wa hinuoy na panglantawan nga daotang panahon sama sa LPA nga mamahimong makasud sa Philippine Area of Responsibility sa mosunod nga 4 ka adlaw. Nakita nato no wala tayo dagko na weather system na magpaubos sa atong surface temperature. So pila ka days na naka-record ang mga maximum temperature na 31 to 32 degrees Celsius ug niabot kini sa heat index na under extreme caution category. So nag-range kini sa mga 35 to 39 degrees Celsius.